ko, Jesus Christ, hala. Uy, ginoko. Natagak si John Ford. Naras John Ford. Gaya po. Balik na ng ko. Hala, nag-change man sila upuan, pwesto, awaday. Ari ko na po patataga. Wala si ate. Si ako. Ay. Mana? Hala! Isa to natagak! Hala, di ba yan to kabalos langoy? Di kabalo mang langoy. Iba ko ang sabi. Ha? Dito mo kabalo mo langoy. Kinsa man si Tricia? Si Tricia. Nadia. Nihigda. Alas sila. Ambak. Ambak pa, ambak. Ambak. Kuadong kay di nakabalo mo langoy. Si Tricia, tara. Abi na kung ikaw natagak. Wala, uy, nara ko. Pwede ko. Tricia. Usap pa mo. Okay tayo. Enjoy sila. Oh, dapat